Saligi ang gamhanan nga nagpugna sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang laygon, imayaw pagsa. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyog mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakig-uban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan o naghatag kadaugan o naghatag og kalampusan sa atong pagkinabuhi sa tibok adlaw nga gihatag sa Ginoo. Sa ato nga pagsugod ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamayo sa atong buhi nga Dios. Gihangyo kay ikaw sa paglitog og mga pagdaig, sa paglitog og thank you Lord sa atong panag-uban aron ang Dios malipay, ang Dios mahimaya sa atong panag-uban o panaghiusa ni nimong programang pulong mong kinabuhi ko. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, niya na usab kami amahan aron sa pagpaminaw kanimo. Niya na usab kami o Dios aron sa pagpamati o pagkat-on sa imo mga pulong. Niya na usab kami nagkahiusa karon aron o Dios among mahatod ang among mga pagdaig pagpasalamat sa imong pagkamaayo kanamo. Sa imong paghatag kadaugan o kalampusan labaw sa tanan sa imong pagproteksyon sa matag usa sa mga magtutuo nga naa karon sa naglaing mga lugar o sa tibok kalibutan. Salamat Ginoo sa imong pagpanalipod o pagtubag sa among mga hangyo kanimo. Imo gayong gihatag ang among gipangayo nga imo kaming tagaag kadaugan, imo kaming tagaag kalampusan. Salamat Lord sa kadaugan kalampusan nga among naangkon nining adlaw. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin na usab sa among panag-uban karon. I-bless na usab kami sa imong mga pulong mga mensahe nga amo karong madunggan, nga amo karong masabtan. We declare blessing sa matag usa nga makadungog makabati sa imong mga pulong niining taknaa o sa uban pang mga takna diin makadungog makabati among mga kaigsunan nga mag-reply ni nimong programa. We declare blessing sa tanan in Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pakig-uban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. Salamat po mga kaigsunan. Pag-abot na mo din mga alas 7 ko na gyud, alas 7:37 unya diskarga ko sa mga gamit tungod kay doon na may gilakaw kaganina. O igo gyud nga niabot og alas 7:52 nakasugod ko diri og arrange naka-open ko sa tanga programa og karon alas 8 untop gyud sa kagabhion oras sa Pilipinas. Salamat kayo sa Ginoo sa kadaugan kalampusan nga iyang gipasinati sa matag usa. Ako nagtuo nga ikaw ug ako giubanan sa Ginoo. Ikaw ug ako gipanalangin sa Ginoo. Mayong gabi may pagiguban ni Jennifer Cabasag Cabrera. Good evening. Mayong pagiguban ni Lilipit Saluta Bulante og ni Martin Vlog, Pastor Jerwell Limpahan Badoy. Mayong gabi Pastor, praise the Lord. Mayong gabi ninyo diha Pastor ato igsuon nga nanuka diha sa Barangay Lunoy, sakop sa Bais City, Negros Oriental. Si Sister Susana Pablio nga nanukad sa Thailand. Good evening. Mayong pagiguban ni Joyce Morelio Buntog Navalyas. Good evening Pastor, salamat sa Ginoo makadungog nga punta sa pulong sa Dios. Amen. Mayong gabi ni Sister Gingging Simpron, Sister Norberta Yotratsi.
Good evening, Pastor Gideon Labina sa tibok mong pamilya. Dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Wow, mayong gabi ni Vilinario Florentino. Dalaygon ang Ginoo andam nami maminaw giya sa imuhas sa Ginoo, Pastor. Na nag-apong mi diri sa na side. Oy, salamat kaayo no sa inyo nga paghulat o pag-apong sa itong programa. Maayong gabi ni Anali Karina Limpahan sa ikon. Maayong gabi ninyo diha sis. Good evening, Pastor, sa tanang viewers and listeners watching here in Tanhay, Negros Oriental. Si Chief Ford Paila, good evening. Si Matias Sato, good evening, Pastor Gideon. Karon pa jud ko kabalik paminaw, Pastor. Sige, reply lang yun. Kung dili mo makadiming sa ito ang live. Mayong gabi, may pagpaminaw, happy watching sa akong classmate diha. Yan, nagamuyo diha sa Manila, Genitel Flores. Good evening, ang Diyos magapanalangin. Mayong gabi, panimbaya sa Paila og Alconde family diri sa Cagayan de Oro City. Mayong gabi ni Esther Pasa og ni GPC Santiago. Maayong nga pagpaminaw ni Pastor Gregorio Kiring. Maayong gabi, Pastor Gideon og sa tanan ng Minaw. Maayong gabi ni Susana Fablio. Maayong gabi, Pastor Gideon og sa imong pamilya og sa tanan ng Minaw. Pulong mo kinabuhi ko. May pagpaminaw ni Sister Jerlyn Rojas Buton. Maayong gabi ninyo diha sis og maayong gabi ni Brother Nanding og ni Kalma lang ta. Maayong gabi ni mo diha, Bro Gilon. Maayong gabi ni Ma Asuncion Cabrera og awit makalangit no, saad. Sige, ako rin nga tiwason og basa ang inyong mga paspasan lang nako gamay no. Maayong gabi ni Andrisa Villanueva. Maayong gabi, Pastor, salamat sa Ginoo nakaabot gyud ko sa imong live karon. Si Jiro Ulahay, maayong gabi, Bing Dandan. Maayong gabi, Pastor. Okay, Pastor Russell og sa tibok mong pamilya, kumusta namo diha? Pastor Laygon ang Dios sa tanang nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Si Larami Gayo, maayong gabi, Pastor. Maayong gabi. Si Janre, Pastor General Kitod Lance, live nakadiri sa Shiny FM 101.3. Salamat kayo, Pastor John, no? Salamat kayo sa Shiny FM Alcantara. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Jennifer Flores. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi ni Marley Sumar Liray. Mayong gabi, Pastor Gideon. Ang sa tanang followers and viewers watching from Cavite. Uy, magandang gabi sa inyong lahat na kasama dyan. Ug maayong gabi ni Roy Chachin. Hello, Pastor, maayong gabi. Ug sa tanan natong mga kaigsuonan nga nakasulod na sa live karon. Good evening, maayong gabi. Dalaygon ang Dios sa mga panalangin kanatong tanan. Kung naapa oras lihog ko Ginoo, magpabilin ko Bisbisaya worship song. Sige. Dalaygon ang Dios sa mga kaigsuonan. Ako ning pasunod ang awit magalangit. Ako rang andamon ang imong request, Sister Rosa Shane, no? Ako sang iuna kining nauna saad sa Dios, diri lang sa tong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako ning tagaan og pagtagad. Ang atong gihisgutan kaganina mga kaigsuonan, ang atong gihisgutan mao ang usa ka pangutana sa ato pong mga igsuon o igsuon no diha sa Ginoo. Nga matud pa, human na siya mindawat sa Ginoo. Human na siya mintuo. O human na siya naghinulsol, human na sab siya nagpabautismo. Kumbaga mga kaigsuonan, no? Matud pa unsay angay na kong buhaton, Pastor, nga human naman ko naghinulsol, mingtuo, o niya nagpabautismo. Kompleto na gyud ko, Pastor, unsa may angay na kong buhaton. So ang atong gisgutan mga kaigsunan, wala gyud lain natong paningkamutan, wala lain natong sintrohon sa ato ang pagpangalagad karon, kundili
ang pagkinabuhing madaugon. Walay lain nga makahatag nato kinabuhing madaugon mga kaigsunan ang giya ra gyud sa balang espiritu. Kinahanglan puno gyud ta sa balang espiritu. Magkinabuhi diha sa mensahe sa Dios, diha gyud sa balaang espiritu. O giklaro gyud mga kaigsunan nga ang mga tinun-an nga kaniadto, mao man toy atong gihisgutan kaninang buntag, nga sa diha nga nakita sa mga tinun-an nga nabanhaw si Jesus, nasaksihan nila nga tinuod gyud ang gisugilo ni Jesus Christ nga mabanhaw gyud siya. Nadasig sila. Nibalik ang ilang kadasig sa mga buluhaton nga ilang nakatunan, mga buluhaton nga diin gihatag sa Dios kanila. Diha sa Mateo 28, katapusan maong bersikulo nga naghisgot nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan isangyaw himuang tanang mga tao nga ako mga tinun-an. Og bunyagi sila sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Wala gyud mo ingon bunyagi sila sa ngalan sa inyong simbahan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sa tanan nga akong isugo kaninyo. Sa dihang ang mga apostolis, mga kaigsunan, nadasig sila. Nabantayan ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan, kung imong lantawon ang diskasyon diha sa libro sa Buhat, unag yung kapitulo, imong makita nga igipakita ni Ginoong Hesus nga nabantayan ni Ginoong Hesus nga gusto na silang manangyaw. Gusto na nilang isugilon ang mga mensahe sa Dios nga ilang nasaksihan sa dihang kuyog nila si Jesus Christ. Gusto na nilang mamautismo kumbaga og mutudlo sa mga pagtulunan nga gitudlo kanila ni Jesus Christ. Sa dihang nakitaan sila, gitambagan sila ni Jesus Christ. Diha sa Buhat kapitulo 1, mga kaigsunan, no? Buhat kapitulo 1, imong makitaan diha ang gipakita ni Jesus Christ nga pagbati sa mga apostolis o sa mga tinun-an. Diha sa Buhat kapitulo 1, ablihe diha mga kaigsunan. Versikulo 4 na ay gipakita mga igsuon nga nabati o nakita ni Jesus sa kinaiya o kahimtang sa mga apostoles. Maingon din nga og samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa Ginoo nga Amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig, apan pipila lamang kaadlaw gikan karon bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Unya giklaro dinhi mga kaigsunan pag-abot diri sa bersikulo 8, ingon dinhi nga apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom. Kanang gahom nga gisgutan din ha. Pwede na tong makit-an nga milagro, maghimog milagro mga kaigsunan ang mga apostoles sama ni Apostol Pablo. Pero ang giklaro pod nga pulong gahom mga kaigsunan ang pulong sa Dios. Mga mensahe sa Dios. Si Jesus maingon, ayaw kamo kahadlok. Sa panahon nga magawali na mos mga maayong balita o mahitungod sa paghari sa Dios, magasulti kamo sa mga pulong nga dili gikan ninyo, kundi gikan sa balang espiritu. Sa panahon nga ang mga apostoles o mga tinun-an ni Jesus Christ, madawat na nila ang gisaad sa Dios nga maong balang espiritu, mauni ilang mabatunan, mga mensahe sa Dios, mga pulong sa Dios, nga mugawas sa ilang baba. Mauna nga atong makit-an sa panahon nga napuno si Felipe sa balang espiritu, napuno si Pedro sa balang espiritu, napuno bisan gani si Esteban mga kaigsunan, nagasangyaw sila sa mga mensahe sa Dios. Mailhan ra nimo kanang tinuod nga mga magwawali nga puno sa balang espiritu ug nagapamuhat ang balang espiritu
Kay ang pulong sa Dios mo iwali, dili ang simbahan mo iwali. Pero kung puno gani ang tao sa iyang relihiyon, die hard og idolo gani siya sa iyang relihiyon, ang iyang relihiyon mo iyang iwali, ibangga og idaot niya sa laing relihiyon. Apan ang tao nga giniyahan sa balang espiritu, gimanduan kumbaga sa balang espiritu, mga mensahe sa Dios ang iyang isangyaw. Mga pulong sa Dios nga mao'y makabag-o, makaayo sa kinabuhi sa tao. Mao'y ang isugilon. Mao'y iyahang isangyaw. Even diha sa social media, mailhan mo ang tao nga giniyahan sa balang espiritu, puno sa balang espiritu, nagapamuhat ang balang espiritu kaniya, kay pulong sa Dios ang iyang isangyaw. Kay sa taong puno sa kaalam sa kalibutan, o puno sa relihiyon ang iyang pagtulunan, kay dili pulong sa Dios ang isangyaw, kundi ang relihiyon. Ibangga sa laing relihiyon, iyang patuuhon ang mga tao nga kini mo'y sakto, kini ang tinuod. Ang mga ubang relihiyon, piki. Wala nila tanawa ang ilang binuhatan kung haumbas bala ang kasulatan. So muna nga, nagsugilon din si Jesus Christ, mga kaigsunan, nga pulong yun sa Dios, makabaton kamo gahom, og mahimo kamong saksi. Sa Jerusalem, sa tibok Judea, sa Samaria, o sa tibok kalibutan. Makasangyaw kamo, makasugilon kamo, sa mga butang nga gihimo sa Dios kaniadto, nganuman, makabaton man silag gahom, makabaton man silag pulong sa Dios. Kumbaga ang tao nga gipamuhatan o kana bitaw panguluhan sa balang espiritu, bantay ni siya. Ang tinuod nga Kristohanon, ang tinuod nga tinunan ni Jesus, nga nagapamuhat kaniya ang balang espiritu, love niya ang Biblia. Usa sa mga dako kayong ilanan, mga kaigsunan, nga nagapamuhat na ang balang espiritu sa kinabuhi sa usa ka magtotoo, kanang nalab na niya ang Biblia. Bisag dili sa dasigon nga mubasa, iyang gipadayon ang pagbasa. Pila pa nato dinhi, mga igsuon, nalab na nato ang Biblia. Kung tinuod nimong nalab ang Biblia, mga kaigsunan, igsuon ko sa Ginoo, usa ka na kadako nga ilhanan nga ang balang espiritu nagapanglihok sa imong kinabuhi. Kaysa dihang mo abot ang balang espiritu, matod pa ni Jesus, makabaton kamo gahom. Ang gahom, mga kaigsunan, mao ang pulong sa Dios. Nga naas bala ang kasulatan, dasigon man kakanunay, tudluan man kakanunay. Kung imong tan-awon, mga kaigsunan, ang gisulti ni Jesus diha sa Juan kapitulo 14, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Juan kapitulo 14, versikulo 26. Dinhi giklaro, mga kaigsunan, nga ingon dinhi nga siya nga inyong ikauban mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan sa ako ngalan, magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Samtang mga tao nga nagapamuhat ang balang espiritu kaniya, magasulti siya, sumala sa tingog sa Dios. Muna nga ang mga tao nga maminaw kaniya, mausab, mabag-o. Apan ang tao nga dili mausab, mura na silang masuko. Kay bangga man as ilahang batasan, bangga man as ilang prinsipyo. Kabantay mo, sa diha nga si Esteban puno sa balang espiritu, gitabangan siyang bato. Kay ang tao nga puno sa balang espiritu, musulti ug musangyaw na sibo gayod sa tinuod nga kikinahanglan sa tao. Kung ikaw nidawat na ni Jesus Christ, mingtuo na ni Jesus Christ, naghinulsol na ka, nagpabotismo na ka, diha giklaro nga gipasaylo na ang imong mga sala. Ayaw na hinumdumi.
Ang unsa may mga kapakyasan, mapadako, mapagamay nga kalapasan, kasalanan, ayaw na hinumdumi. Sa panahon nga nangayo kag pasaylo ug imo nang gisulsulan, gikalimtan na sa Dios ang tanan. Ang imong buhaton mga kaigsunan, pag kinabuhi nga minanduan sa balang espiritu. Wala na ilain pa. Nga angay natong tutukan sa atong pagpangalagad. Nga diin dapat matagkaroon og unya atong eksaminon atong kaugalingon. Kung kaniadto kusugtang mo eksamin sa dili nato takong kaugalingon, dili na nato nabuhaton. Ang atong gibuhat sa pag-eksamin sa dili nato kaugalingon kaniadto, ato nang buhaton sa pag-eksamin sa atong kaugalingon kung ang balaan bang espiritu mo'y nagmando sa akong kinabuhi. Kaysa diha nga ang balaang espiritu mga kaigsunan magmando sa imong kinabuhi, dili ka maluya bisan sa mga dagko nga mga problema. Dili kalaayan sa pagpangalagad sa Dios. Wala kay bisan usa ka pulong nga ikapangutanan nimo sa Dios nganong inani ang imong kinabuhi, nganong inana ang imong kahimtang. Wala kay ika-question sa Dios kay puno ka o giniyahan ka sa balang espiritu. Buti pasabot ma-enjoy nimo ang imong kinabuhi kay nganuman naaman kay pagkakontento gyud. Dili lang pagkakontento, kontento gyud. Malipayon ka, malinawon ka. Kung kita buhi mga kaigsunan ni ining naong sa kalibutan nga nagkinabuhi ta minanduan sa balang espiritu, igsuon ko sa Ginoo, dili ka madiskurahe. Dili gyud ka madiskurahe mga kaigsunan. Bisan pag mga tao naglibot kanimo na diskurahe, pero sama ka ni Elias nga dili ka madiskurahe. Sama ka ni David nga sa panahon mo bati sa kaluya mga kaigsunan ko sa Ginoo. Wala sa ilaing duulan kundili ang presensya sa Dios. Padahin niyang gipangayo nga ayaw ipalayo kanako ang imong espiritu. Grabe ka importante mga kaigsunan sa atong pagkakristohanon, sa atong pagkatinunan ang presensya sa balang espiritu. Kinahanglan gyud mga kaigsunan nga bisan asa ta maghari ang balang espiritu nganuman sa panahon manggod nga naay mga tentasyon o kaha makadungog mga dili mga maayo unya madala ka, ang balang espiritu magapahinumdum nimo. Ang balang espiritu magatudlo kanimo, pugnan ka. Siguro sa ako na sinatian usab ninyo sama gud ato nga sige kog kauban og mga driver taxi nga mga kuan kayo kanang mga kalibutanon kayo. Hapit yung ko nadala. Pero sa diha mo pick up na unta kog babae, dunay tingog sa ako ang sud sa kundughan nga miingon, Gideon, kung imo ni siyang buhaton, kawang lamang ang imong pagbasa sa Biblia. Kawang lamang ang imong sakripisyo sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Amo to nga, kambyada na ako ang gidala nga taxi, gihapak og bato ang ako ang baggage compartment. Muna nga kinahanglan gyud nga sa atong kinabuhi dili tawhanon, dili kalibutanon ang buhi. Dili dapat abtik, mas maayo gani ingon si Apostol Pablo, wala na sa atong kinabuhi kumbaga patay na ng tawhanon nga kinaiya, tawhanon nga batasan. Dapat patay na na. Dili na nato na paminawon mga kaigsunan, dili na nato na entertainon. Kung doon na may mga problema nga bugat, ilikay ang imong kaugalingon. Ayaw gyud hagita ang imong kaugalingon nga sa pagtuo Kristohanon ka di na gyud ka madala. Ilikay ug ilayo ang imong kaugalingon. Sa makadaghan mga kaigsunan sa atong kinabuhi, matag karon og unya dunay mga tentasyon. Matag karon og unya dunay mga pagsulay. Sa panahon nga moabot na sa atong kinabuhi, mga igsuon, ilayo nato tong kaugalingon. Hinuon ipaduol nato diha sa presensya sa Ginoo. Sunod, aron makalihok ang balang espiritu,
ayaw ibulag ang Biblia. Kaya ang trabaho sa balang espiritu, mupahinumdum man siya sa mga pulong nga imong nakatunan, imuhang nabasahan, imong nakatunan sa balaang kasulatan. Ayaw gayud pagtinapulan sa pagbasag Biblia. Siguro, pipila nato dinhi, nagsigi nagbasag Biblia. Ug kanang tanan, nakita sa Dios. Bless ko kayo mga kaigsunan sa ato ang miaging live ato miaging gabi iwa ko ka live no. Unya pagsulod nako sa duha ka mga anak dito na sila sa kwarto. Kay ko man silang kanang nagyo sila disiplina ba. Ako naaragyo na sa ato ang mga ginikanan, kita mga ginikanan, naaragyo na sa pagdumala nato sa itong mga anak. Kung sa lang gingnan, unamos kwarto, limpyohi dito, i-arrange ang unlan, habol, unya, pagbasa mo og Biblia. Pagsulod na ako, nagbasa silang Biblia. Motong ako silang gibidyohan, nisabay na lang po ko nilagbasa, nagvideo ko, para akong i-post sa ako ang account, para idasig sa mga tao. Wala ko'y lain nga nahuna-una nato, maog yun nga akong ipos para madasig ang mga tao nga makakita. Para ma-impluensyahan, kumbaga maka-impluensya mi sa inyong Pinoyanan, sa inyong pagkamahan, sa inyong pagkainhan, sa inyong pagkanginikanan, sa inyong mga anak. Kaya ang trabaho sa balang espiritu, tigpahinumdum, unya tigtudlo. Buti pasabot, doon na kay nakatunan, doon na kay nasabdan, sa panahon nga naminaw kagwali, sa panahon nga nagbasa kag Biblia, doon na kay nasabdan. Damor kang makasabot kay naay balang espiritu nga mutudlo nimo, nga mupahinumdum nimo. Munang ang tao nga love kayo ni ang Biblia, ang Kristohanon nga walay lain niyang gikabisihan kundili ang paghatag gyud og panahon sa Biblia. Sultihan ti ka, mahitabo gyud ang gisulat diha sa Josue kapitulo 1 bersikulo 8 hangtod sa 9. Nga miingon didto mga kaigsunan, ayaw kalimot, ayaw gayud kalimot sa pagbasa sa basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw ug gabi. O pag kinabuhi, sumala sa tanang nahisulat ni ini. Unya, kung imo nang i-connect sa mensahe ni Santiago, diha sa Santiago Kapitulo 1, 22, kung naakay nakatunan sa imong pagbasag Biblia, naakay nasabdan sa dihang naminaw ka sa pulong sa Dios, nga nadiskubrihan nimo nga gikan gyud sa Biblia, pulong gyud sa Dios, ayaw gyud ilara ang imong kaugalingon, nga mo imong patuhon nga dunay mahitabong maayo sa imong kinabuhi sa unahan, kung igo ra kang naminaw, wala ka mutuman. Munang diha sa Santiago Kapitulo 1, bersikulo 22, buhata ang pulong nga imong nakatunan. Dili kay igo ra nimong paminahon. Ayaw gayod patuoha ang imong kaugalingon nga sa pagtuo, makailad ka sa Dios or makalimbong ka sa Dios, kung unsa gani ang imuhang kung igo ra kang naminaw, wala nimo buhata, walay mahitabo. Nindot kay na nga pagkasulti dito sa Santiago mga kaigsunan. Santiago Kapitulo 1, bersikulo 22. Ingon din mga igsuon, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios, hinuon tumana kini. Usab gyud sa mga problema mga kaigsunan, kining magtuman. Naay mga panahon nga tumanaw na unta nimo, buhaton na unta nimo apan imong napugngan. Bantayi ang mga butang o mga panahon nga makapugong kanimo sa pagbuhat sa pamaagi sa Dios. Daghan kayo mga pamaagi sa Dios. Ug timan ini, matagsaad sa Dios, doon na sa ipamaagi. Mo bitaw na nakompos nato na nga pauswagon,
pauswagon. Nakabalo ka ba sa mga saad niya? Adunay pamaagi ang matag usa. Kitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na as Biblia? Karon nasairan mo, gibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan yun ka pirmi kaysa Dios nga paagi. Pauswagon yun ka sige, matag saad sa Dios. Dunay gyoy kaugalingong pamaagi. Like example, saad sa Dios nga luwason ka. Luwason ka sa mga katalagman. Luwason ka gikan sa mga katalagman sa katapusang mga adlaw. Kay kining kalibutan nga to gipuy-an, naghulat nis dagko kay katalagman. Gani kung imong tan-awon, nanay mga katalagman nga atong naagian, pero doon na pag yung mga dagko nga dili mapugang nga katalagman. Pero gisaaran ka sa Dios nga luwason ka. Ilikay ta. Apan unsaon na to pagkasiguro nga makasinati ta sa maong saad. Kung hambugiro ra ka ita. Mapahitason lang ka ita. Murag sikin sa tas mga pastor. Murag sikin sa tas mga pastor nga naghago pag-ayo. Murag sikin sa ta sa mga tao nga nagsakripisyo nga giampo di ay ta. Kinsa man ang makadawat sa saad sa Dios nga ilayo kanang ihiklin na niya daan sa dili pa moabot ang katalagman. Katong mga taong mapailubon. Sa Gipadayag Kapitulo 3, versikulo 10, katapusang libro sa Biblia. Gipadayag Kapitulo 3, versikulo 10, mga kaigsunan. Kung imong tan-awon diha, tan-aw ra gyud para inmuhang mabasa ang Biblia. Ingon diha mga kaigsunan nga tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. Ilikay ka sa mga kalisdanan para sulayan ang mga tao. Buti pasabot mga kaigsunan, kanunay kang naas layo sa kakuyaw, layo sa mga kalisdanan, layo kayo sa mga katalagman. Kumbaga haruhay kay imong pagpuyo. Kuyog sa Dios, wala kay dapat kabalakan. Pero kung tutukan na nimo ang kalibutan, sama ni Pedro nga kauban gani si Ginoong Hesus, kuyog gani niya si Jesus Christ. Pero nahadlok siya. Sa diha nga ang matod pa sa istorya mga kaigsunan mihangyo si Jesus, palaktasad ko. Ingon si Hesus lagi. Dali. Nilakat si Pedro. Apat sa diyang nakakita siya nga dagko na kay balod, nahadlok siya. Ug sa dihang nahadlok siya, nahinahinay siya kaunlot. Sa panahon nga mahadlok mangguntas kalibutan, mahadlok ta sa kana bitawng mga butang sa kalibutan, mo hinungdan nga pati Domingo, pati mga buluhaton sa Ginoo, dili na nato mampingan. Ang mahitabo, magkahinay-hinay gyud, magkauga ang pagpangalagan. Magkalayo ang iyang kadasig sa pagpangalagad sa Dios. Muna nga, kinahanglan mga igsuon, magbaton tag kaisog. Ug usasas makatabang aron natay kaisog sa pag-atubang sa bisan unsa mga pagsulay o mga tentasyon sa atong pag-alagad sa Dios. Walay lain nga makatabang nato ang balang espiritu. Pero mo lagi na dili makalihok ang balang espiritu kung sa atong pagkakristohanon wa gani tay panahon sa pulong sa Ginoo. Wala gani tay panahon sa pagbasa sa pulong sa Dios. Ni kadasig sa pagkat-on sa mga mensahe sa Dios. Ang imong pagkakristohanon dili nimo makit-an nga miuswag ka. Ang mahitabuan na dili na nimo mabantayan nga nagbalhin-balhin na lang di ay ka. Mura kag tanom ba nga sige kang gibalhin
kabantay mo anang tanom, nisugot na untag panggamot, kanang nanggamot na ba? Unya na nalingsing na. Karon kay giibot naman pod o gitanom na pod sa lain. Ito na pod sa garden. Unya giusom na pod ibot, gibutang na pod kaang. Magsigig kalaos-laos. Dili gyud katarong pananga. Samot na nga dili pod katarong og pabunga. Pero kanang tanom nga bisan kon naay mga sagbot unya niabot ang panahon nga gihawanan siya. Gihawanan sa pulong sa Dios. Madinawaton kay siya. Mulipang siya. Unya mamunga siya, mamulak ug mamunga. Kung sa imong simbahan stricto man, basta pure nga pulong sa Dios ang imong nakatunan, ayaw na bulag diha. Pero kung dili na gani pulong sa Dios, ilayo ang imong kaugalingon pero ayaw gyud taon ipanugilon ang bati ngadto sa uban. Kay matibuan na ikaw mo'y tinuod nga bati. Tanawa ra gud si Jesus nga nagpalayo dito sa Nazaret miadto sa Galilea. Dili nimo makit-an sa Biblia nga nakigchismis si Jesus ngadto sa Galilea sa katawhan sa Nazaret. Even ang mga apostoles, padayon nilang gisugilon ang pulong sa Dios. Ug wala nila hikaw ang ilang kaugalingon sa pagsangyaw sa tinuod nga mga mensahe sa Ginoo. Kanunay silang nagmadaugon. Kay walay lain naghari sa ilang hunaon nagkasing-kasing kundi ang pulong sa Ginoo. So sa may angay natong buhaton, ipadayon ang pagtuon sa Biblia. Ipadayon ang pagbasag sa Biblia. Mangumusta ko, sa inyong pagkakristohanon, nahuman na ba ninyo pagbasa ng Biblia? Or bisag usa ka chapter, wa gani kay nabasa, basta kay ikaw ra usa ang mubasa, may nalag makabasa kag usa ka chapter. Mga igsuon, usas gidasig yun sa Dios diha sa mga katawhan niya ang pagbasag Biblia. Kay kung nagbasa gani kag Biblia, mga igsuon ko sa Ginoo, maunay tay mga igsuon nga kana bitong sama sa tanong nga giabunuhan ka, sama sa tanong nga gibisbisan, giatiman pag-ayo. Kung atong kinabuhi naatiman naatiman pag-ayo sa pulong sa Dios, naatiman pag-ayo sa mga mensahe sa Dios. Igsuon, mulambo gyud ka, mutubo gyud ka, ug dili lang manahon-dahon, kundi mamunga pa gyud ka. Yatiman dunay pasidaan si Jesus mahitungod sa mga sambingay gisulat ni Juan. Ang tanom nga dili mamunga or ang sanga nga dili mamunga putlon. Pero ang sanga nga mamunga triman. Sa ato ang pinulungan nga binisaya pulungan. Buti pasabot paninduton. Pero ang sanga nga dili mamunga, dili kay pulungan, putlon. Ug palayaon dayong iandam sa dakong daob sunugon. Buti pasabot mga kaigsunan, ang tao nga dili mamunga magkaugas sa pagpangalagad. Murabag laya patay na ang iyahang relasyon sa Dios. Natot sa simbahan. Manimba, pero ang iyahang relasyon sa Dios laya na, uga na. Wala na'y kalipay. Napugos na lang kumbaga. Unsa may buhaton Pastor Gideon kung inana na ang bation? Pangayog pasaylo ug pagpapandong og mga alagad sa Dios. Usas ako ang nasinatian kanang pagpapandong usa ka dako kay na nga kana bitawng dako kay nagpanalangin.
Kay maunay ako ang nabatasan gyud nga sa panahon nga naay mga pastor kaniadto nga magawali. Gani sa nagbautismo gyud nako or nagtudlo gyud nako, di gyud ko malimot bisan ang uban agi-agian na lang siya. Pero salamat sa Ginoo nga gibutang gyud sa akong kasing-kasing. Nga samtang muuli ko sa amo ang probinsya, dili gyud ko kaako sa pagsaylo sa akong pastor. Muhapit gyud ko unya gakson ako siya. Mao gyud nay ako ang dili nako malimtan ang pagakos sa alagad sa Dios. Gakson gyud nako ang alagad sa Ginoo. Unya magpapandong dayon ko, magpaampo dayon ko. Unya ako namatikdan mga kigsunan, dili ko kabsan sa kadasig. Dili ko kabsan sa kadasig sa pagtuon o pagbasa sa Biblia. Og na ako'y kadasig sa patudlo. Pagpatudlo sa tanang mga pastor nga naay panahon. Lamang mupili pug ko og mga pastor kanang sincero sa Biblia, unya ang binuhatan haom gyud sa balaang kasulatan. Maunay angay natong susihon o tingkayon sa atong kinabuhi. Kumusta naman ang atong pagkakristohanon? Kumusta naman ang ang pagkatinunan, ang atong pagkasundalo ni Jesus Christ? Tinuod ba gyud ta nga na natay mga bersikulo nga na-memorize? Pila na ka bersikulo ang imong na-memorize? Lain pud kaayong paminahon nga moingon ta nga kaniadto pertindaghana. Karon ang bisag usa murag wala na gyud. Diha sa inyong simbahan, pananglitan, pakalitan ka og pamemorization. Di na dagway ka mo simba sunod Domingo, no? Kay sakripisyo kaayo, kulba pa kaayo ka nang magpamemorize og bersikulo. Pero sugin lang ta mo sa akong pagkabata o pagkabatanon, kasagaran gyud nga naay mga gitawag matog paligiray og mga bersikulo. Kanang kung naa kay bersikulo ha, sulti diha. Unya sunod na sad, murag palit patuyok. Unya wala, dugay pa kaysa makatingog kay nalimot sa bersikulo, pwede na pug katong naagian. Karon ang ako ragyong bersikulo nga dili nako malimtan kana ragyong Juan 6:30. Ako ang akong amahan o Sara. Juan 6:30 ragyon. Unya mao ra gyud na pila ka bulan. Pero mo na giingon nga bisag usa ka buk imo bersikulo, maunay usas mang ilanan basta kay imo ra gyud nang isulti, iyaw-yaw ra gyud nimo. I-bless ka na sa Ginoo. Muna mo yung ko nga kung naa kay usa ka bersikulo diha, iyaw-yaw na, isulti na, isugilo na. Kay moabot ra gyud ang higayon nga ang usa mahimong duha, mahimong tulo, ug mahimong danghan. Kay madasig man ka. Labi na mga kaigsunan kung doon na kay walihan, doon na kay siran sa pulong sa Dios. Usa sa makapadasig sa pagtuon o pagkat-on, pagmemorize sa pulong sa Dios, kana bitaw naa kay siran sa pulong sa Ginoo. Naa kay atimanon ba kumbaga sa lain nga pagkasulti, kanang klaro nga pagkasulti, doon na kay gidisciple. Kung ikaw gidisciple ka sa imong simbahan, gidisciple ka sa imong pastor, gidisciple ka diri sa tong programa, igsuon ko sa Ginoo, ayaw lang nga na pag-disciple usab sa uban. Kay damor ka nga dunay i-disciple, damor kang madasig. Damor man kang magkugi sa pagtuon. Kay ang mahitabo manggod ana mga kaigsunan nganong damor kang madasig sa pagtuon. Kay dili man sad maayo sa imong kaugalingon nga mo disciple ka, mutudlo ka, unya ang imong gitudluan maswito pas Biblia.
Labi na kung nag-disciple ka. Unya, muingon ka, brad, sis, ang ato rong Bible study naa sa libro ni Tito. Unya, sige kag abli sa libro diri ka sige balik-balik og abli diri sa Old Testament. Nya ang imong Bible studyhan ang kamatikod nga wa pagyud ka kakita sila ready na. Muingon na lang pud nga, brad, ikaw magiga Bible study namo ang Tito ba wala diha sa Old Testament na diri sa New Testament. Mura ka anag. Dili kay mura. Mubati ka anag kauwaw. Mubati ka ana og kanang kaluya. Muna nga madasig yung ka sa pagtuon sa Biblia. Madasig yung ka sa pagbasag Biblia. Mga igsuon. Mao gunay nakapadasig yun. Ibin sa akong kinabuhi. Kanang na ako'y gisangyawan. Kanang doon ako'y giklasihan. Doon ako'y gituluan. Bisan gani kanang mag-drive ko, maguna ko, magkabu ko, manglimpyo ba, unsay akong buhaton. Akong una-una, kabalo mo. Dapat makabalo ra mo. Naas Biblia. Mao na'y giingon nga, sa katapusan, punan ninyo ang inyong una-una sa mga mayong butang. Unsaon man, pagkapuno sa imong una-una, kung nalingaw na ang imong kinabuhing Kristohanon sa kalihukan sa kalibutan, nagsige na lang kag scroll sa imong cellphone, o sa may imong makuha. Nakay makuha na, nakay maani na. Wala. Bisan pag magsigi kag hangyo sa Ginoo, Lord, panalangin ko. Tagbua ang ako ang gikinahanglan. Sultihan ti ka. Ang saad sa Dios nga panalanginan ka. Tinuod ng giingon ni Jesus sa Juan 10:10. Ang kawatan mo anhi aron sa pagpangawat, pagpatay, paglaglag. Apan ako mi anhi aron kamo makabaton o kinabuhing madagayaon. So saad, kinabuhing madagayaon, abundant nga kinabuhi. Kanus aman na moabot sa tao. Kinsa mang tawhana ang makabaton sa kinabuhing madagayaon. Kato mga tao nga hingpit nga nakasunod sa pamaagi sa Ginoo about blessing. Kaysa ako nang gikaingon nga gipakita sa Biblia, tanang saad sa Dios dunay pamaagi. Gisaaran ka, ako, nga luwason ta, kinsa man ang luwason sa Dios. Katong mga taong nahigugman niya. Katong mga tao nga mingtuman sa iyang mga sugo. Kay ang mga tao nga ningtuman sa iyang mga sugo, nagkinabuhi sa iyang mga pagtulunan, pauman ni sila ang mga tinuod nga mga taong nahigugma sa Dios. Si Jesus miingon, kung gituman ninyo ako mga sugo, kung tinuod mong nahigugman nako, sa Juan 14:15, kung tinuod mo nga nahigugman nako, gituman ninyo ako mga sugo. Sa laing pagkasulti, nagtuman mo sa akong mga sugo. Kung saon pagtuman sa sugo, kung wa kay panahon gani sa Biblia. Muna nga, ang saad sa Dios nga mao ang balang espiritu mga kaigsunan, kabantay mo, isa mikunsad ang balang espiritu didto sa Buhat Kapitulo 2. Nga diin naghulat sila. Naa sila'y time mga kaigsunan nga nagkayusa. Kay maumanto'y tambag ni Jesus Christ sa Buhat Kapitulo 1 versikulo 4 man siguro to. Nato gibasa. Buhat Kapitulo 1. Nga ingon si Jesus mga kaigsunan, ayaw sa mo pagkuan. Ayaw sa mo biya. Ulat ta usa ninyo. Diha 4. Tumbasahon mga kaigsunan. Ingon sa diha nga, og samtang si Jesus uban pa kanila, gitugo niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti kaninyo. Kay si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig apan pipila lamang kaadlaw. Gikan karon bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo.
Mikunsad kanila ang balang espiritu, kumbaga nadawat nila ang balang espiritu sa dihang do na sila'y time nga gihatag. Do na sila'y time nga gihura, kana bitaw, nagkahiusa sila. Pag-abot sa Buhat Kapitulo 2, nikunsad ang balang espiritu. O niya, giklaro gyud diha, ang tanang nga mga magtotoo, niabot og 120 ka mga magtotoo nga nagtapok sa maong usa ka dapit nga napuno sa balang espiritu, nanulti sila sa mga mensahe sa Dios. Mga mensahe nga dili masabdan nila pero masabdan sa mga taong nangagi. Buti pasabot, ang tao nga magsulti o puno sa balang espiritu, magsangyaw guna sa mga pulong sa Dios nga masabdan sa mga tao nga nanginahanglan sa mensahe sa Ginoo. Muna nga about sa pagsulti pug lahi nga pinulungan, daghan kaayo na nga giliteral kay pagsabot. Nga giklaro naman gyud unta dito sa sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto Kapitulo 14. Nga kung diha sa inyong simbahan, dunay mga magsultig lahi nga mga pinulungan, nag-speaking tongues diha, kung walay makatranslate, kinahanglan na pipila ninyo magampo nga makatranslate sa maong pinulungan. Pero kung dili gani, wala gani bisan usa nga makatranslate sa maong pinulungan sa time sa inyong panimbahon, pahununga. Pero karon mga kaigsunan, daghan kaayo mga magtutuusan nga wala kay nila maapsi ang gidiscuss o gipakita sa kinabuhi sa mga tinun-an nga napuno sa balang espiritu. Ang taong puno sa balang espiritu, puno na sa mensahe sa Ginoo. Ug ang maong mga mensahe, dunay mga taong nagkinahanglan ni ana. Dunay mga tao nga nangandoy sama sa usa ka tawo nga nagsimba dito sa Dios dito sa Jerusalem, pauli paingon sa Gaza katong usa ka yunoko nga nakabasa sa basahon ni propeta Isaias. Ya naglibog siya kay wa say nasabdan. Unya na say tinguha nga masabdan ra gyud unta niya ang iyang gibasa. Sige ra gyud basa. Gipadad-an siya og alagad sa Dios nga mao si Felipe. Napuno sa balang espiritu si Felipe og gisangyawan ang maong tao sa pulong sa Dios. Unya imong makit-an diha gibunyagan siya. Muna nga ang tao mga kaigsunan nga puno sa balang espiritu, walay laing isangyaw ni ana pulong sa Dios. So sa may atong gikinahanglan, time. Mao atong gikinahanglan. Sa imong pagka-Kristohanon, ang imong gikinahanglan, time. I-manage ang imong time. Kung no na kay oras sa imong cellphone, dapat mas taas ang imuhang gihatag nga oras sa Biblia. Ayaw lang ko to paminaw. Naminaw ka sa atong programa, naminaw ka diya sa inyong simbahan. Ayaw pagtuo nga enough na para muuswag ka. Ayaw pagtuo, ayaw patuo ang imong kaugalingon nga enough na kanang musimba ka, maminaw kaswali. Unsa madiha mga kaigsunan na abag kay buluhaton diha sa simbahan. Unsa may mga buluhaton sa simbahan, manglimpyo. Ulo schedule pa. Unya kanang tig-arrange diha sa mga decorate sa simbahan. O kaha nagtukar ka diha, nagkanta ka diha. Ayaw patuha ang imong kaugalingon nga enough na
muuswag na ka sa imong pagkakristohanon. Kay ang tinuod nga makapauswag sa Kristohanon, katong Kristohanon nga sincero nga nagtuon sa pulong sa Dios. Munang diri sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Gidasig ka sa Dios. Seryosoha ang pagbasag Biblia. Kaya pagbasag Biblia mao ang pagpakisulti sa Dios. So ang imong gikinahanglan time, pangutan ang imong kaugalingon. Susiha ang imong kaugalingon, ayaw susiha ang uban. Susiha ang imong kaugalingon para muuswag ka, para mulambo ka. Kung doon na ba kay time sa Biblia? Kristohanon ka? Wa na kay bersikulo? Kristohanon ka? Wa na gani kay basa-basag Biblia? Wala ka kailada sa imong kaugalingong pagtuo? Ang tinuod nga Kristohanon, nagbasag Biblia. Ang tinuod nga Kristohanon, nabuhi sa pulong sa Dios. Buti pasabot, di maluya siya, kumbaga, wa say kalipay kung di ka basag Biblia. Parang inanay. Kay maunay ako gibati mga kaigsunan, murag di ko mahimutan kung di ka basag Biblia. Usahay mga kaigsunan, magdamgo na lang ko sa una. Unang nahitabo, ni-school lagi kong Bible School. Ni-school lagi kong basic pastoral. Nya kanunay kong mangutanag mga pastor unya magpapandong dai ko. Pero mupili kong mga pastor nga diin ko magpapandong. Time ang gikinahanglan. Ayaw sugot nga nagpagamit na ka sa simbahan, igo na to. Dili. Ang tinuod nga pamaagi nga gipakita sa Biblia para muuswag, basaha ang Biblia. Tun-i, ikinabuhi, muuswag ka. Unya, ingon pagyud ang Dios ngadto kang Josue, ayaw kahadlok Josue. Kay ni ako ubanante ka. So diha giklaro sa Josue mga kaigsunan 1:8-9, ang taong nagbasag Biblia ubanan sa Ginoo. Nya kabalo ba mo nga ang taong ubanan o dapigan sa Ginoo kanunay na aniya ang tanang pabor. Naa kanunay ang panalangin, na kanunay ang pag-atiman sa Dios. Bisag asa kang lugara, bisag asa kang nasura, ang tanang pabor sa imong kinabuhi ngadto na sa imong pamilya, makakita gyud ka kay buhaton nas Ginoo kay nganuman giubanan kaniya. Ya ayaw gyud sugot nga igo ra pug kang mubasag Biblia. Itudlo ni sa dihang makakatuna ka, ikinabuhi og ang imuhang nakatunan itudlo sad sa uban. Madasig lagi ka. Doon ako'y estudyante sa first batch basic pastoral, daghan ka ito nga nagsugon mi, abot ko tog 20 kapin. Ang nabilin 15, ang nagpadayon 12. Pero nabahin pag yun sila. Pipila na lang nagpabilin. Pero ang ako ang papel, maura gyud ang pagtudlo nila. Maura gyud ang pagsugilon. Unsa gyud ang pamaagi sa Dios nga nas Biblia. Unya ang nagpabilin mga kaigsunan, ako nakita ang gipauswag sa Ginoo. Nganong gipauswag sa Ginoo? Kabalo ba mo ang ilhanan sa taong gipauswag sa Dios? Kabalo ba mo unsay ilhanan? Mapaubsanon. Ang tao nga gipauswag sa Dios, number 1 nga ilhanan, mapaubsanon. Diha sa inyong simbahan, kung dunay mga problema, mga init nga isyu, mailhan nimo ang taong gipauswag sa Ginoo kay maghilom-hilom ra na. Dili na muapil og mga isyu nga dili maayo. Pero kanang magsurang-surang dayon sa mga problema, murag si kinsa, murag mo overpower ng ganig mga pastor,
dili na mao usas mga ilhanan gipauswag sa Ginoo. Kay ang prinsipyo sa Ginoo timan ini, ang magpaubos ipataas, apan ang magpataas ang Dios mismo ang mupaubos kaniya. Muna nga, ang gikinahanglan, ang balang espiritu. Dili ang abilidad, dili ang posisyon, dili ang unsay naa nato. Nga mga butang, usa man gud sa makapagarbo sa tao ba? Kana mang yung posisyon. Mauna na gani na gamiton ikumparar sa laing tao. Kanang kaalam, unsa pa kanang kanang kalibutanong kaalam, kahimtang, mas kwartahan, mas dato ka kaysa uban, mao na gani ang imong nakit-an sa imong pagkakristohanon, mahambugiro ka. Pero kung imo ning ibutang, kini ako itambag ninyo tanan, pari ang balang espiritu. Ayaw tuguti nga, tawhanon kinaiya, mao'y magdumala si imong kinabuhi. Kay ang balang espiritu, walay lain nga kana bitong gitanyag nga kinaiya, mapuno kas gugma, kayo, makapailog ka. Ang tao nga makapailog kabalo mo, magilom-ilom ra na. Kung doon na mga isyu nga mga init, mulikay na. Dili sa ingon talawan. Naay mga tao nga, kung ari kas kalibutanon, prinsipyo sa tao mo ana dayon nga, talawan na, talawan. Pero kabalo ba mo? Mo na gipakita ni Jesus. Sa panahon nga magwali siya, lutuso na sa mga presiyog, sa mga sedisiyo, sa mga magtutudlo sa balaod, mulikay siya. Ilayo niya iyang kaugalingon. Even ang mga apostolis nga mapabsano. Muna nga, matag simbahan di man ini, walay simbahan nga walay problema. Yes, na ay problema ang simbahan. Kaya ang simbahan nga gisgutan, mga tao, kinaiya sa tao. Kung una-una to, ang simbahan nga dunay 50 ka mga tao, 50 na kinaiya ang nagkahiusa diha. Unya matag tawo na anay kaugalingong kana bitawng kumbaga special niya nga gusto kinaiya. Unya kinahanglan gyud nga kantigo kang mudahon sa imong kaugalingon. Kay diha sa simbahan na anay mga isyu. Gusto kang motubo, gusto kang muuswag, kung doon ay mga problema nga imong makita na simbahan, ulata ang imong pastor, nga imong mo aksyon. Dili kay ang sakop sa simbahan, mao mo aksyon, kunuhay nga mas antigo pa sa pastor. Mao na'y problema sa simbahan. Mao gyud usas mga problema. Pero kung gusto kang mouswag, nay mga isyu nga mga imong makitaan, keep silent and pray. Ngay padayon ang pagbasag Biblia. Malinawon pa ka. Basa kag Biblia o kaha mag-memorize ka, magminaw kag mga awit, layo kay kas mga problema. Nya maayo ang imong pagbati. Walay kagubot ang imong nahuna. Gusto ka nga malinawon, ilayo ang imong kaugalingon sa mga gubot o gunauna. Gubot og mga kinaiya. Ayaw gayod pa-impluwensya sa mga gubot og kinaiya. Mga gubot og batasan. Ilayo. Sa kunang gikingon, ikaw nagdaladala sa imong nahuna o sa imong kasing-kasing. Walay laing tao gadaladala na ikaw ra.
Gawas nun ka, kung usaon nimo na pagdumala. Kung sa imong pagdumala sa imong kaugalingon, dumalahon na sa pulong dumalahon na pinaagi sa pulong sa Dios. Dumalahon nimo ba sa pulong sa Dios? Mabless gid ka. Pauswagon ka, pa lambo ka, gamiton pag yun ka pag-ayos Ginoo. Nya damor kang gamiton, di man dapat damor usab kang mapaubsa, no? Munang na mga isyu diha. Kada mga naatoy kausa nga gihagit ko og David. Live yun nga David. Ikong kamura. Dili ra ko. Ingnan ko nga di gyud ka tinod nga pastor. Nagkasala ka. Ingko sige lang god. Og mao nay lantaw nimo nako, padayon. Og mao nay ingon na imong nakita nakasala ko kay di ko mo tubag kasi imong mga pangutana. Kay dili man tanang pangutana nimo angay na kong tubagon kay na naman kay answer daan. So ayun na lang na ipangutana. Ang akong entertainon nga pangutana, katong pangutana nga wa kay answer. Pero kung na kay answer, ayaw na lang na ipangutana. Unya, gingnan ko nga, dili ka tinod pastor, talawan ka. Ko asig lang, padayon lang. Pangita raglain ka nang musukol ni mong debate. Kaya ako nakita, kabalo ka, daghang nga pastor nga maayog kinaiya, pero nisulod og debate, nabati nun ang kinaiya. Kaya ang may tabo manggod sa debate, labi na gud sa social media, inani ni, ang bati mo ay ilang makitaan, unya tigumon nila, bati sa ilang kontra ba? Katong mga bati, mga sayop, pagtuon nilang sayop, pagtuon, ila to ikat, nya inigkat ana, pulihan dahil silang diskusyon, para inigpaminos mga tao, murag, ang mugawas sila mo'y abilidaran, sila mo'y maayo, pero atubangan sa Dios. Dili man tao gud ang Dios nga mailad. Dili gud tao ang Dios nga mailad. Mao na nga bati kayo ang debate. Kabantay mo kana social media siging debate. Natoy si FD diri nga nangutana diri. Nawa ra man to. Napoy mga laing organisasyon nga ning kuan ning hagit nako wala ko magtagan. Di po ko moingon nga dili na akong papel. Kay ang gitudlo sa Dios sa Biblia, magtuon ra man tag Biblia. Unya ikinabuhi. Mao ra gyud. Ito pagtuon tag Biblia, ikinabuhi. Ang pinaka-importante gyud nga ikinabuhi kabalo mo unsa. Mga pagtulon ni Jesus Christ. Munang pawalihon ko sa mga simbahan, muwali gyud ko sa mensahe sa Dios. Kung unsay tinuod nga gikinahanglan sa anang simbahana, mao gyud na akong iwali. Mao gyud na akong ihatod. Mao na akong i-deliver. Kay sa panahon nga moatubang ko sa Dios, dili ko sukmatan. Kay nabuhat na ako ang akong katungdanan. Mao na nga sa panahon nga gamito na kas Ginoo. Timan ini. Paningkamuti ang pagpaubos sa tanang panahon. Ayaw gayod pagpakitang gilas para daygon ka, para mas ingnon nga bright yun ka kaysa uban. Kay kana magong debate mga kaigsunan tambagan ta mo. Labi na gyud sa mga pastor. Ako kinasingkasing nako ning tambag ninyo. Kung pastor ka karon nga nagdalag simbahan, ayaw gyud mo sud anang debate. Kay ang mabati, kay ang inyong makatunan ana ang mga bati. Tanawa ra gud ang mga nagsigig debate diha sa social media. Ipakita nila sa mga tao nga limpyo sila.
ang ilang kontra sayop ug bati. Pero tubangan sa Ginoo, ambot lang kinsay tinuod nga bati. Mo na nga hugaw kayo. Mo na akong tambag sa mga alagad sa Dios, sa mga pastor nga nagdalag simbahan. Ayaw mong suod anang debate. Kay maunay, ako nakita gyud nga mas naksakitan ang Dios. Mas naguol og nasubo ang Dios. Kay ngano man, kita mog mga anak nga mag-away, kitang mga amahan, kitang mga ginikanan, mag-away gani ng inyong mga anak, magsigig lalis, mabugatan ka. Masakitan ka, labi na kung magminyo na sila, sila'y kaugalingon nga pamilya. Kumbaga, mga pastor na, mga pangulo na, hala, nagsigig hilalis. Nakita sa Dios ang tanan. Masakitan ang amahan, inahan, nga magsudong sa ilang mga anak, magsigig away. Sigig lalis. Mag-ilog kinsay sakto. Unya ang kinaiya nagkabati, nagkawagtang ang gugma, nagkawagtang ang respeto, mihari ang pagkabugal-bugalon. Muna nga, usa sa ako ang ika-advise sa mga pastor nga nagdumalag simbahan, sa mga pastor nga nagwali sa pulong sa Dios. Ayaw mo sodong ang debate. Ayaw gyud tuguti nga mahagit ka. Bisag kapila pa ka ingnon nga talawan ka. Iwali ang pulong sa Dios ngadtos mga tao nga bukas og una-una, bukas og kasing-kasing. Ayaw ihatod ang pulong sa Dios ngadtos mga taong sirado og una-una tungod sa relihiyon. Kay ang imuhang sakripisyo kahago makawang rayon na. Kumbaga, usik kay ang imong panahon. Even kitang mga Kristohanon, kamong mga Kristohanon nga nagpasakop og mga simbahan, ayaw mo pag-practice og pakiglalis. Ayaw mo pag-practice pag inigtuon ninyong Biblia, kung magtuon mong Biblia, mag-memorize mong bersikulo, ayaw mo pag-memorize og mga bersikulo para doon na ramoy ikadebate. Kay dili malipay ang Dios. Masakitan o masubo ang Dios. Mahimo ra manggong garboso ang tao. Hugaw kayo. Ang tinuod, samtang na malandong ko ang mga simbahan karon nagkahugaw tungod aning sigig lalis. Sigig kana bitawng babagaay na lang. Ilang pakita nga maayo sila. Even ako magtanaw, masakitan ko. Mabugatan ko. Mugawas man ang mga bugal-bugal. Mga yaga-yaga. Masakitan ko. Munang ako ang advice gyud sa tanan. Kung nagtuon kag Biblia, ang rason para imong ikinabuhi. Sa dihang imo nang ikinabuhi, itudlo na sa imong pamilya. Itudlo sa imong mga kaila. Pero alang sa mga kaila pamilya nga sirado guna-una, ayaw sila walihi. Iampo sila. Pero ayaw ihikaw ang imong panahon, ipakita nga doon na kay gugma nila. Ilayo lang ang imong kaugalingon sa mga taong sirado kayog una-una. Kumbaga tungod sa relihiyon. Kanang mulutos na nimo, mabugal-bugal na nimo. Ayaw hagita ang imong kaugalingon nga kaya ra ni Kristohano nako, no, ayaw. Maabot ang panahon, mapuno ka kay ang imuhang ato ang kinaiya no nana say limit. Atong batasan do na say kinutuban. Ayaw paawasa. Ayaw siya hutda kumbaga. Busalain pa nga gadget kung sa cellphone ayaw palubata ba. I-charge kanunay dihas presensya sa Dios pagbasa sa Biblia para magamit pa nimo sa buluhaton sa Ginoo ang imong pagkakristohanon. Unya ayaw gyud og undang sa pag-apil og pagkapagampo.
Apil kag mga tigom sa mga pag-ampo, mga Bible study. Ayaw gyud ihikaw ang imuhang kaugalingon sa mga Bible study, sa mga pag-ampo, ug sa pagtuon, pagpatudlo kanunay. Mas maayo ako agyong ika-advise no kanang magpatudlo ka kanunay. Praktisi ka nang maminaw ka. Labi na gyud sa mga dugay na kaing Kristohanon nga hangtod karon nagkalayo na hinuon sa tinuod nga buluhaton. Kaya ang tinuod nga buluhaton sa mga tinun-an kabalo mo, pagsangyaw ba yun? Pagsangyaw yun. Panglako ka mo kalibutan. Pagsangyaw yun ang ipakita ni Jesus, himua ang tanan nga katawhan nga akong mga tinunan. Bunyagi sila sa ngalan samahan. The word himua, pagsangyaw na diay, pagsugilon. Ipaila si Jesus, ihatod ang gugma sa Dios. Ihatod ang mensahe sa Dios, ang plano sa Dios. Sa ato ang pagkakristohanon, mao ni ako advice ninyong tanan. Ayaw patuuhang imong kaugalingon nga kana bitawng dili ka pastor, munang dili ka katudlo. Ang tao nga puno sa balang espiritu, makasulti ka sa mensahe sa Dios. Tanawa ra gud ang gipadayag sa usa ka propeta nga si Joel o giwali usab kini ni Apostol Pedro. Diha sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 17. Ingon din niya sa bersikulo 17, Buhat kapitulo 2, bersikulo 17. Ingon din mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw. Nag-ingon ang Dios, ibubo ko ang tanan sa tanang katawhan ang akong espiritu. Ang Dios miingon nga ang espiritu sa Dios, ang Holy Spirit, ang balang espiritu, ibubo sa tanang mga tao, o di ang ilhanan mauni, ang inyong mga anak nga lalaki ug babae, anak nga lalaki ug babae, magsulti sa mensahe sa Dios. Ang inyong mga batan-ong lalaki makakitag mga pananaon ug ang inyong mga tigulang lalaki magdamgog mga damgo. Mga mensahe ang isulti ug ang isulti nga mensahe sa Dios. Mao na nga kung naakay oras sa imong cellphone sa sigig scroll sa mga vlogger diha, sa mga video diha nga gipang-upload nga mga yaga-yaga, mga bugal-bugal nga nagmilyon ng views kay makalingaw lagi. Ha? Kabalo ba mo? Wala kay maani ana spiritually. Gusto ka nga dunay maani? Samtang nagpuyo pa kas kalibutan, labi na gyud kung tuan na ka sa gingharian samahan nga atong ilagaran. Undangin ang pagsige ni muglantaw og mga vlog nga wa kay makuha nga mga pagtulunan sa imong pagpangalagad sa Dios. Kung doon na kay mga video nga imong itutukan, tinguha ang aduna kay makatunan nga imong magamit sa imong pagpangalagad sa Dios. Kay mauni panahon higayon o gitawag chance ba nga doon na tay mabuhat para sa Dios. Kay moabot man gyud ang panahon nga wa na gyud tay mahimo. Di na ta kabuhat. Mag-edad na kag 80, 90, 100. Wa na kay mahimo. Di na ka pwedeng magwali anang mga idara. Kumbaga naka-resign na ka ana. Magwali ka ng mga idara, damor kang yaga-yagaan. Damor kang mabugatan. Ngano man, maglugos pa ka naglitok, kuya ingnon pa kang agyango angon na na. Mahugaw na noon, samot na noon, mahugaw ang Kristohanong katilingban kung
inanang pangidarona maglisod pagka og mo na gingon sa Biblia grasya na kaay nang mag-abot og 70 kapit. Mo na nga mintras batan-on pagka. Kusgan pagka. Sakto pa ang imong panghuna-una. Kumbaga nagkinabuhi og makahibo pagkas pamaagi sa Dios sa Biblia. Buhata karon. Ang gisugo sa atong Ginoo mao ang pagtudlo. Aron makatudlo ka, pagpatudlo sa imong pagkakristohanon, tinuod ba ka nga kana bitaw nakakat-on sa trabaho ni Jesus Christ? Mo na imuhang tingkayon, tinuod ba ko nga nakakat-on sa trabaho ni Jesus Christ? Ang pagsangyaw, ang pag-ampo. Kay diha pa lang sa pag-ampo mga kaigsunan, doon ay mga requirements. Dagang kayo mga Kristohanon sa atong panahon nga kusog kay mo ampo, pero wala na diha sa requirements. Wala na nila dadaang requirements para dunggon ang mga pag-ampo. Munang daghan kayo mga pag-ampo sad nga nausik. Daghan kayo mga pag-ampo mga kaigsuonan nga way bili. Kay isa ra mo ampo kung nanas kalisod. Nanay mga problema. Sige na lagpangayo. Sige na lag-ingon, Lord. I-bless ko, Lord. Panalangin ko, Lord. Ayuha ko, Lord. Bantay ko, Lord. Proteksyon ko, Lord. Ang tinuod. Kita maunta mo'y kana bitang sulugoon. Kumbaga, nindot kayo nga pag-ampo ka ng pag-ampo ni Israyas. Like ni Jeremias. Uting kayo natutong kong kalingon. Kanus ata nag-ampo nga miingon tas Ginoo, Lord? Ni ako ipadala ko. Na kay isugo na ko, Lord? Pasabda ko sa imong sugo. Samtang buhi pa ko. Ni ako, Lord, kalipay na ko ang pagbuhat. Nindot kay na siya nga prayer. Sulay na ninyo. Pakigsultihi ang Ginoo, ana. Ayaw tuuhi nga, ana na kay buluhaton sa simbahan. Kusog na kang mo kanta. Kusog na kang mo drums. Kusog na kang mo violin. Usa pa na diha. Mo gitar, mo bass. O niya, wala na kayo nakatuon sa Biblia. Kabalo ba mo? Usas maka tabang yun nato pulong sa Ginoo. Mo proteksyon sa tong kasing-kasing aron atong kasing-kasing magpabilin siyang dunay maayong kinaiya. Dunay maayong batasan. Unya damor nga ang atong pagkakristohanon, damor ni siyang maayo atubangan sa Dios. Maayo ang pinulungan, maayo ang batasan, kumbaga ikalipay bitaw sa Ginoo. Di kaniya kalimtan. Sa time nga ang Ginoo mag-andam og panalangin sa uban, dili kaniya kalimtan oy. Like example, inani ni. Ang usa ka ginikanan, ibutang natong daghang mga anak. Daghan kay mga anak, ibutang lang natong napulo ka mga anak. Unya naagyud niya tanan ang napulo ka mga anak. Ang napulo ka mga anak, simpre na-monitor og nakita gyud sa mga ginikanan. Kay ang trabaho sa mga ginikanan, alang ni sa mga ginikanan ang makarelate sa kinabuhi sa mga ginikanan. Katog yung mga ginikanan na, no? Kitang nanay mga bata bang yatiman. Di ba kita mga ginikanan gitan-aw nato ang gikinahanglan gyud sa ato mga anak. Ang tinuod mo ni, kita mga ginikanan malipay gyud ta.
Labi na gyud sa mga anak kanang matinahuron sa ako nang giistorya kanang buntag na kita mog anak nga imong suguon dong kanang panghugas. Unya abtik kaayo mo ingon nga, "Oh, pa. Oh, ma." O niya sunod, wa pagani kuan kanang wala pagani mahumaghugas mo ingon dayon nga, "Naa pa kay sugo pa? Naa pa kay sugo ma?" Ay kuan dong kanang tapuhi niya ning lamisa unya pagmap unya dong. Ah, sige ma. Kaninduta paminaon. Inig adto nimo sa Sanggihan, inig adto nimo sa mall, adto nimo sa lungsod, syudad. Unya na kay mga anak nga imong gipamalitag mga gamit kay wala na, like ina example lang ba. Katong anak nga imong suguon nga dali kay mutuman, bisag dili pa unta nimo palalitan. Kumbaga wa pasay tinuod nga gikinahanglan. Pero inig pamalit nimo para sa imong mga anak atong uban, dili nimo kalimtan ang bata. Dili na favorite kanang favoritism. Kalipay ra gyud nimo ang paghatag. Kumbaga sa laing bahin, mura bitaw imo siyang gipremyohan. Mao na nga ang Dios nagtan-aw siya nimo. Nagtan-aw siya nako. Nagtan-aw siya natong tanan. Iyang gimonitor ang tanang tao. Matud pa sa sulat ni David diha sa Salmo 53. Salmo 53 versikulo 2. Ingon dinhi didto sa langit ang Dios nagtan-aw sa mga tao. Gitan-aw ka. Unya aron pagsusik kun aduna bay nagmaalamon nga nagsimba kaniya. But ipasabot, naabay mga tao nga nagkinabuhis Biblia, nagkinabuhis mga pulong sa Ginoo. Kung usa ka, i-bless ka sa Ginoo. Pero kung igo ra kang nagpagamit diha sa simbahan, wa gani kay nakatunan sa buluhaton ni Kristo, og sukwahi kayo ang imong pagpuyo sa mga pagtulunan ni Jesus, sultihan di ka, ikaw mo'y giwalihan ni Santiago, ni Apostol Santiago, nga ayaw ilara ang imong kaugalingon sa pagtuo nga makalimbong ka sa Dios. Unsay imo hang gitanong karon, mo na imong anihon. Human na kami dawat ni Jesus Christ, human na kami tuo ni Jesus Christ, human na ka naghinulsol sa tanan nimo mga sala, ug human na ka nagbautismo, nagpabautismo, ni desisyon na ka nga mosunod ni Jesus Christ. Unya ang imong batasan layo ra ka ni Jesus Christ. Wa ka anak mailan. Si Jesus Christ mapaubsanon. Tanawa ra gud ang gipakita ni Pablo sa Pilipos. Pilipos mga kaigsunan. Tanawa kapitulo 2. Ingon din sa Pilipos kapitulo 2. Busa versikulo 5. Angay ninyong batunan ang hunahuna. Hunahuna. Nga gibatunan ni Kristo, ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Kumbaga ba, bisag pastor ka or leader na ka, murag gipaubos ra gyud nimo ang imuhang kaugalingon ba. Nindot kay na. Pero di pa ka pastor, di pa ka leader, mover power na kasi imong leader o pagka sa imong pastor, mura kag maswito pa kayo, murag mas daghan kang naay sakripisyo, gisakripisyo. Di ka na mo uswag. Ang muuswag na aman siguro'y pag-uswag ka ng kinaiya bati. Pero ang kinaiyang nindot magkakunhod. Pero ang kinaiyang bati maunay muuswag. Nya kinsa may akansi? Kisa may iblas. Nga ang prinsipyo sa Dios katumang mapaubsanon, katupang
mapailubon, maumay kaluyan sa Dios. Maumay ibles sa Ginoo. Katong mapailubon nga mapaubsanon nga na nagmatinud-anon. Nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Mao bitaw na atong programa mga kigsonan. Salamat ko sa Ginoo sa ato ang recording studio na ako na magyuning gipasalamatan ang Dios kay maka-record naman gyud ta. Dugay gyud kaayo ni nako nga hulat. Kay ang akong gipangayo sa Ginoo na ay mo kana bitaw mo record unya busy gyud ang kanang katigo. Munang nangayo na lang gyud kog kaalam sa Ginoo Lord. Kung imo nang gihatag sa uban, tagai po ko nga kanang ipaambit po diri. Nga ako po ning magamit ning recording studio kay na mga mga tao nga gigamit nimo ani. Nya mahal biya kay ni mga gamit ani. Kay kini na lang PC mga kaigsunan ikapalit na biya ni og motor nga DT. Hapit biya ni 100,000. Nakaistorya ko sa Ginoo nga Lord. Kanang tudloy ko. Unya wala man gyupoy mutudlo na ko nga tao. Ampo gyud ko. Nya tuon sig tuog recording. Ana day ko ipadungog ninyo nga ako na record unya sample ra ni. Sample ra ni. Ako ara ning usob-usob sige. Kani. Ako ara ning ipa dungog ha. Ang gitara ko gikan kanimo ginabuhi ko ing pitibag mo hiyas talento giampingan ko tanang ipaambit ko sa tanang tao. Ang gitara kong gikan kanimo dadun ko kinibisan asa ko iduyo ko sa mga awit ko awit nga halad ko kanimo langit no amahan pasudla ko sa balaang halaran balaan mong timplo tuguti nga makapuyo ako. I hope na atay nakatunan sa atong panag-uban mga kaigsunan. Muna akong pagdasing. Inani ni siya. Kung na ay mga issue ang inyong simbahan, natural na magiging mga problema ang matag simbahan. Ayaw mo apil-apil. Kanang isalig sa inyohang kanang nahingtungdan ba? Like mga pastor, isalig nila. Ilan ang trabaho? O niya, kung involved ka sa gitawag, doon ay problema din sa inyong simbahan, ipaubos imong kaugalingon. Ipaubos. Kumbaga, ikaw mo'y mulikay. Mas maayo ka nang ikaw mo'y mangayo o pasaylo. O niya, likay na. Ayaw o ipakitang kana bitawng mas swito ka, masakto ka, na ay sulti si Pablo nga, ipakita nga mas maayo ang uban kay nimo. Diha sa inyong simbahan, ang imong i-practice mo ni, keep silent ka sa mga problema, o niya, isaba nimo sa Ginoo. Iampo na tanan. Iampo nimo ang imong pastor, iampo nimo ang mga leader diha simbahan. O niya, ipakita nimo ang imong gugma, ang pagtabang,
ang pagsuporta, kanang naabitaw kay buhaton mga kaigsunan sultihan ka. Mas daghan kay buhaton ang Dios imo. Pagdiha sa buhaton sa Ginoo, daghan kay kang nahimo. Mga igsuon, ang Dios nga nag-andam sa panalangin para sa uban, mo na giingon, ikaw usab mapiskan. Kana bang pambitan san ka? Mo na nga dalaygon ang Dios nga nagtudlo kanadto. So mo na ang ato ang buhaton mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Humana ka bautismo humana ka ning dawat sa Ginoo. Unya humana ka ning naghinulsol mga igsuon, wa na kay laing angay buhaton. Wa na kay lain pang angay tutukan. Ang pagpahari sa balang espiritu. Kana bitang ang mangulo sa atong kinabuhi ang balang espiritu. Makita nimo ang tinud nga gugma. Makita nimo nga mapailubon ka. Kanang matinud-anon ka. Sugad pa kani at Kana bitang dili na nimo mo paningkamutan sugad ang pa kani at paglitok og sala, paghimo og sayop mo para luwason lang nimo ang imong kaugalingon, bisan para pa ipakita sa nimo nga mas abilidaran ka, no? Ang tao nga puno sa balang espiritu, makita gyud nimo ang kinaya sa gugma. Matod pa sa Korinto, sa Galacia kapitulo 5, kanang bunga sa balang espiritu diha nga matod pa dinhi gugma, kalipay, nindot kaayo bitaw ng Kristohanon tanga. Dili ta mo apil-apil mga isyo. Malipayon yun kay ka. Murabag na pahimuslan nimo ang imong pagkakristohanon. Malipayon, malinaon. Yan na kay pailog. Nya maluoy dayon ka. Muna nga makahatag ka, makatabang ka. Nya damor kang makatabang, damor kang makahatag, damor kang iblas. Nya ingon dinhi nga kanang pagkamatinud-anon, pagkamapabsanon, pagkamapinuganon. sugad pa kani ato Usag yun na nga angay natong susihon kung naadabana sa atong kinabuhi. sugad pa Unya sulay-sulayan man ka ana. Sulayan ka matag karon og niya pa. Diya sa imong pamilya. ako Sometimes singkahan ka sa imong asawa, singkahan ka sa imong bana. Ayaw react. bisan Pamalando. sa kalisdanan Nya para dili ka magnegatibo, ingnon nimo nga nisingka lagi ka. Bisa may akong sayo. ang Ayaw sa singkahan. Nindot bitaw inana kinabuhing Kristohanon. Nana ba mo? Kanang singkahan mo sa inyong asawa, singkahan mo sa inyong bana, musingkasan. Kung inana, ayaw na nabuhata. Kanang i-practice nga, kanang mupaubos ka ba? sa pagtuo I-practice na sa inyong balay. Nya dadaan na sa inyong simbahan. Kaya dako kay na siya makatabang sa imong pagkakristohanon. Pero kung magsiningkahanay mo, magpalabuanay, kuntisanay mo diha sa inyong balay, madala na diha sa inyong simbahan. Kunya di na makatabang ninyo sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Nya naman na mga muna giingon, kitang mga Kristohanon, sulayan tas nagkalilain nga mga pagsulay. Sulayan gyud na. Dili lang din sa pamilya, sa atong isig ka magtotoo, sa atong isig ka tao, sa atong isig ka ila. Sa panahon nga moabot sa imong kinabuhi, pailob lang. Keep silent. Unya, sa panahon nga pawalihon ka, wali sad. Ayaw pugong-pugungi ang mensahe sa Dios. Wali gyud. Naigay kausa nga nagwali ko mga kaigsunan, ako ning istorya ba. Wali ko niya pertindaghan na to nga mga dato nga akong giwalihan. Nagoy tag-iya og kanang dakong company diya syudad. Nya naay negosyanteng bugas. Unya
napagyoy tag-iyag barko. Nya nakawali gyud ko kausa kawali. Giduol ko sa kababayeng dato. Nya gadala sa Biblia iya kong gilalis. Iya gyud kong gipatuo nga sayop ko. Iko nga sige anak na lang ma'am. Kanang muuli pa man ko alos 11 na god. Muuli pa man ko. Ipadayon lang nato ng diskusyon niya sa pagkakaroon. Isipa lang nga sakto ka. Sa mao ba kay induol ko nimo pastor kay sayop lagi to imong wali. Sayop lagi to imong wali. Yan adugay. Wala ra gyud ko, wala ra pug ko. Wala ra pug ko makiglalis. Sige ma'am. Kay sa imong kuang gyud pangagpasayop ko. Ana lang. Kanang ipadayon lang ang imuhang insakto nga kanang nasabtan. Kay padayon ra pud ko aning ako ang nakatunan. Pila ka kana bitawng pila ka higayon ni apil siya niya kay ako may nagdala sa program yun tanan, ako may tig-arrange sa mga pastor kisay pawalihon yan apo ko'y time nga ako po'y muwali napoy tayo mga kaigsunan nga ang mga pastor po'y muwali rubing ming mga muwali ba niya pilagod ka mga pastor nga akong kaila di syudad na mga bishop na mga tag-iyan ng mga dagkong mga Bible school ang yun ako sila bishop kanang makawali baka oh pastor gid yun awali sila ya mo lagi to nga usa ka dato nga ihagyo kong gi kuan kanang gi kuan nga sayop lagi kuno ko about sa pagwali ba nga mga babae muwali sa pulong sa Dios sa dili lagi amo to ni abot ang panahon nga kung dili mo tudlo ang lalaki nganong tudlo lagi ka nako parang inana bitaw na siya pagtuo nga dili angay mo tudlo ang babae nganong ning tudlo man ka nako niabot ang panahon mga kaigsunan kanang na-bless to siya nakaamgo to siya gi-bless ko niya inana na siya ay ilog lang kana bitang kanang naay mo nga problema nga mo tunga ayaw siya atubanga sa kahibalo nga way gugma saan mo ug di pa madala karon likay sa ana lang matag simbano na nay problema isalig na sa inyong pastor inyong leader nya kung nagkat-on ka diha sa inyong simbahan kat-on ni ang pagkamapailobon no kat-on ni ang pagkamapabsanon unya batasana ang pagbasag Biblia batasana ang pag kana bitawng pag-memorize og bersikulo si Rose Bisin amen salamat kay pastor sa kanunay ikaw ang gigamit sa Ginoo pagpahilom pagpahinomdom kanamo aron kami mo padayon og dili malingla ni Satanas nya ingon dinhi og magmadaogon sa pagpangalagad tungod sa pulong sa Dios si Maria Hilin Hamil Ngoho watching from Bingag Dawis Bohol maayong gabi ninyo diha si Rose Bisin mas maayo gyud nakita magpailob magpaubos kay nakita man sa Ginoo ang tanan tinuod gyud paubos lang paubos lang kanang atubanga ang problema ba sa kinaiyang mapaubsanon kinaiyang mapailopon si Rose Bisin salamat sa Ginoo pastor padayon siya nga nagpahinomdom kanato ug nakita iyang mga alagad musangyaw gyud tasa ug iampo nato wala makadawat sa kaluwasan hikapon sa Ginoo ilang heart ug makasabot sa mga tuoran maong Biblia ang ato biyang misyon mga kaigsunan dili biya ang atong isig ka magtotoo ang atong misyon katumang dili magtotoo wala magpasabot nga wala na pud tay trabaho sa atong isig ka magtotoo hinuon nagkahiusa ta para sa ato ang mga
kaigsunan nga wala pas Ginoo. Unsa may angay natong buhaton, ang wala nimo gigamit ko nga makakaton ka. Kung wala sa uban, gamiton sad ka nga makakaton pod ang uban. Inana na siya. Bisan pa sa Tama gyud na pastor, labi na og wala mga lagad, no? Nya ingon dire bisan pa si lista Jocelyn sa una pastor, ako ba na dali ra mo singhag. mo ako. Pero dili ko lang siya tubayan. Unya ako siya gi maymayan, pero karon pastor, salamat sa Dios dili na siya maninghag. Nako, o pagkanindota, no? Ingon dire ang magpataas ipaubos, Dominic tinuod na, no? Paubos lang yun. Paubos lang. Nay mga problema, trials, time of trials na siya, kano ay mga problema inyong simbahan, inyong balay. The time na siyang sulayan mo ana. Kung gamiton ba nato ang bungas balang espiritu. Pastor, maayong gabi ug sa tanang naminaw. O Juan Gis Bayti City kung karnero kasang Ginoo, daghan kag bersikulo kang Espiritu Santo maoy katudlo nato ni God. Nindot sana kanang daghang kag bersikulo. Lamang sigurohon lang nato kanang ato ang bersikulo kanang para paglig-on, para pagdasig sa mga tao ug sa atong kaugalingon sa pagpangalagad sa Ginoo. Pagdasig ba? No? No, salamat sa Ginoo. Unya, naapa ko'y pangutana diri nga angay na kong tubagon, pero sunod na lang nato ning live. Na may mga pangutana gyud diri nga angay na kong tubagon. Ato lang ni nga Sukad pa kani at hisgutan sunod nato nga panag-uban. ati ma. So dalaygon ang Dios nga naghatag og panahon ug naghatag og higayon nga nagkauban gyapon ta bisan sa kanabitang nagbiyahe mi kaganina. Bisan Niya, sa salamat po mi sa Ginoo nga sa amo ang pagbiyahe wa gyud mo ulan. Kay diris amo ang dalan, giayo manggod ang dalan unya grabe yung lapuka. Maglisod yun agi ang sakyanan, labi na kung dili four wheels. Unya noon makaangat ra gyud ang sakyanan kay ang gihatag o gipiyal sa Ginoo nga sakyanan kana man pong four wheels moangat gyud siya ba. Una nga salamat ko sa Ginoong wala mo ulan kay malangay man gyud pud mi kay magatras-atras magliko-liko kay taas man nga wala pay simento kanang giayo pa gyud ba gibuldos pa. Una salamat sa Ginoo nga nakauban pa gyud ta diri sa ato nga programa. Unya dalaygon ang Dios nga nagpauswag ug nag-atiman sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat kay sa Ginoo. So adto ta sa pagpamahulay mga kaigsunan, adto na ta sa pagpangatulog. Pero sa dili pa kita magbulagay diri sa ato ang programa, mag-inampo ay ta. Iampo ko ninyo, iampo ninyo ang mga pastor, iampo ninyo ang inyong mga kaila diha, inyong mga igsuon, inyong pamilya, iampo. bisan pa sa O niya, ayaw kalimti ang pagpasalamat. Mag-ampo ay ta. Sukad pa Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios. uban na Ngay mo nakita mo. ang matagusan namo kakinabuhi. Sukad pa Og imuhang gihatag kanamo. Og kitudlo kanamo ang mga pamaagi. Aron kami magmadaugon sa tanang panahon sa pag-alagad kanimo. Aron kami muuswag, mutubo sa mga bulhaton nga imong gisalig kanamo. bisan pa sa Salamat Amahan nga imo kaming gidasig sa pagbasag Biblia, sa pagpaminaw kanimo, sa paghatag og panahon, sa pagtuon pagkat-on sa imo mga pulong. Salamat o Dios nga imo sab kaming gidasig sa pagsimba sa tanang panahon, sa pag-apil og mga Bible study, sa pag-apil Ginoo og sa mga prayer meeting, mga cottage prayer. Even Lord, sa pagdumala sa imo mga pulong, pagsangyaw sa imo mga mensahe, imo kami gidasig karon. Busa salamat nga imo kami tabangan nga amo kining mabuhat samtang kami daapay panahon sa paghimo niini. We declare blessing sa matag usangan na kanaog na kabati.
nga imo kaming sangkapan sa imong pulong ug sa imong pamaagi. Nga sa unahan sa mong kinabuhi magmalampuson kami. Sa among pagkatulog ubani kami ug sa amo ang pagpamahulay proteksyon ni kami. Amo makaigsunan, imo makatawan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar. I-bless kini. We declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen. Okay, amen. Dalaygon ang Dios mga kigsunan nga nagpanalangin kanato ug nagtudlog nagpahinomdom ug dasig sa matag usa sa mga buluhaton diin angay natong buhaton samtang doon na pay panahon. Kini niyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Bagay nag-aawit kanimo amahan Jesus nagahalay mga bagay nag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.